Ay, ano ko? Pastilan. Tara, Eh, asa man ta? uli na ta. Adi pa ta mo uli eh. Katulas ko lubot eh. Kay Ay, balin lang taglain oy. Balin taglain na. Balin taglain. Katul kay kong lubot. Ano na? Wa kang tagbaw. Wala pa. Pareha pa. Eh, ato pa kita to. Wow! Hala, may tao. Sana, ate man anak ko. Uy, tabo, ay, tabo, tabo. Tako, tako, tako. Pasti na. Pinoy! Hey, hey, te. Hoy, Chen Chen! Nagunsa mo din ha? Hi te. Diha may gikan, no? Nangi nangita mi anagon. Oh, tanaw siya sa akong anagon. Uy, pag-sure mo oy. Anagon ka na imong gikuan diha. Oh, na may mga mais, oh, na may mga Napa mais. may isa ka buok din nakita na ko ti darat eh. Mga laya na mo na. Oh, dapawan kay kong lubot gani. Uy, uy tarungan na imong anagon anagon ha. Nakita ka anagon. Oh, isa. Isumbong di kang mamahal. Sige kag ingnon ako nagkamang-kamang kang huwag kag anagon. Basig laing anagon imong gikuha. Adi masan butikol. Ayaw te. Amiga man ta. Amiga man ta. Kamu di isumbong ikaw, ikaw isumbong kang mama ha. Bahala di isumbong ka. Naon sa ate nimo? Isumbong man noon. Eh, wa man tay gibuhat na utan diri. Oh, jud. Di tan-aw ra sa akong anagon. Ana, may tagbutikol. Di man. Saan yung ate oy? Kismusa man. Ha? Laim guro ni kuntiyan. What? Atay na UR ba tong amuha? Wato pag CR. Wala ko lagi enjoy sa ni. Alibo na lang. Ayaw, di ba? Paduog na. Eh. Ah, itaw ko. An kito. Tutok jud ka nako. Mabuktot jud ka na. Di kita mutog. Eh, kay sabot ni pareha mo babae gud. Pareha mo babae niya. Kasabot na siya sa akong side. Uy, nga laki ko. Sige, magkapangugos na ako. Manguli na lagi talab na. Ayaw na sa uli na kung sama ka nga uli maka noon. Kadali ba nimo surrender ninyo nga? Pag oras ta nakapahungaw dito, wa pa to dito sulit oy. Dito sulit. Basi na katong magian diri din as ate si mama na. Na na. Mabukbukan Handok man ta. tayo taon kapil na rin pagtago ani. Kita kiyang atbang oh. No, sama ka Tago noon. kit-an kita ganina ganina nago. Eh, dili, wala mo to kakita gid. Nigawas naman ta ato. Eh, usba na to kausa. Uy, kay nangatol akong lubot ato da. Wa to natarong oy. Balik lang tayo bigkaon niya na. Muli sa pakadlit na. Uli, dali ako surrender ni mo noon. Naunsa na naman tadi atong suliton ni. Eh, eh, tanawa, tanawa. Eh, saktong taguanan, libon. Kana. Kini hindi ka makitaan. Libon na sa libon mo sa tumaan. Mareklamo na sa ka kay mga tol sa imong kibot Ano niya. kanindot ani lang igawas na to largo karsada. Adi kay halata ba? Diba? Ah, sama, sama. Diba? Libon, libon mo sa tumaan. Mareklamo na sa ka kay mga tol. Ulit na hak. Ano yung mga tao gadong diri? Wa mo pa'y magawas akong tubol ba ya? Ikatulo. Ur. Hindi dili na kita. Tago kay wa kay tao ba? Way makita. Ay, talo ko kay. Salig na ko. Usba na to kausa. Dali, hubo na, hubo na. Ako na. Ikaw na. Ikaw ay. Ikaw na. Ako eh. Ikaw na lang. Dito kay ako ikaw na hubo. Sama tao. Laki man mo una dapat. Diyan na kami da na da. Dari na ko patong. Dali na. Hubo na. Ako diri oling ko diri. Hoy! Nakusa mo diri! Hilay tao. Tama dito. Nalibang ko diri! Nakusa mo diri! Kalago! Nawaan. Ano sa ko nimo bitaw? Eh, pastila na ni. Mama, huwag pangabay yung tayo! Ang mo! Nalibang ko diri! Mama, oy!